Mama? Ay na! Karaga na kamulaga. Anak, handak man nga kip-kip-tutan ang mga rod nga adat ti sakit ko ti puso. Man nakita am dyan cellphone ko dito, yung batik lang dito ya. Haan man nga dyan ngiwat ti agbirok, dyan mata. Isungol ngayon anak ko si ka nga kumplito. Apay bulag ka. Ay, wow. 20 minutes later. Mama, dyan ko nga, nakita am dyan sapatos ko. Ay na, umay ka siripam dito yung nailapayag ko, baka na-misplace mo dyan unag. Adan sa matian sisit nga nakalugan dito nga bakit? Ay, adalang dita dayta apay magbag na ayad yung sapatos mo nga isuna. Dagita brain cells gamin usaran. Madimat no slightly use. Sayang matdagay nakangin nga gatas nga pinaininom ko kanya may diubing ka. Oh, baka kahit mo sikat ag inaw dito itapang ko birukan. Hanan mama allergy kak ti ugas ti plato. Anak, amom, upat pay lang titawan mo nga sinursurwak si ka nga agisim padagiti sa sapatos mo. Aging gana ba naman tata nga ada urmot mon, kat kanayon kasi ka nga palaglagipan? Mama nyo, inanayon dayta. Urmot. Ay, kas ano, nga makapa-high blood, kat laklakayan kan, simple instruction you cannot follow. Agyaman naklagtan, ta makataros ka di eskwilaan. Ay, nang kang malala ka ni tatang mo, ano ibagada nga stand up ag tugaw. Ano ibagada nga sit down, tumakder. Ay, imbag na lang ta na-discarte ni tatang mo na may panggap ti project. Iso nga oray lang nakabitin nga 75, nakapasa, at least. Ay, tulungan dakman kit ding agibilag dagay labada. Ay, si kayo ba tinaglaba, mama? Ay, haan, ni kapitan. Anak, alangan, sino pa ngay kumati aglaba dito'y balay? Amin na lang, ada sungbat na nga out of this world. Kas ano anak, inal daw. Mama nakitam da ito'y. Mama nakitam di kwa. Ayan na mama di kastoy. Nangipa na mama di kastoy. Anak common sense. Ay wun gaya mama, baka marabi anak damdamat. Adati kwa ngay. Adati group study mi gayam. Ay na. Anak nga nay anak idi kalman. Don't me anak, don't me. Amok daytan nga style. Kasta ti ibagbagan ni tatang mo kan ni parents na. No agsabat kami jay plaza. Sige, padasam nga agawid nga maladaw. Takaturog mo ni Brownie ijay ruwar. Taagtaol-taol kayo ijay. No da makita yung nga agtatakaw, makikagat kan. Dayta kayo manan mamangay, nakais-stricto kayo. Natural, sakti inam. Kaya't mo tag sinukat ti sitwasyon, sika tinanang, sakti anak. Tas sika mang aramid, amin nga trabaho dito'y balay, tas sakti rumor, tapanak agbulakbol. Kaya't mo tikas jay. Ay haanan mama, ngam, thanks for the offer. Uray da kayong lagta tinanang mama. Ay wun gaya man mama, alak pay lang jay kwa, jay impadulin ko ngay, jay intad nininong ko, nga kwarta. Ay nahan ko si ka nga mangag. Nagsasaukat kas lang agsagsagawisiw nga bilit. Maday ta ka manan amok nang ngagdak. Apay man yung padulin mo? 1,000. Amom anak, amom ba no ti presyo ti commercial rice tadta? Commercial rice? Anya ti relation na? Haan mama? 1,300 anak ti presyo ti commercial rice. Diyan ay naibus idi last week. Nga may sanga kaban, isudya di kwartam kinanmon. Kaya't mga sublian, awanan nakaalkansya adya septic tank. Di kinaraw-rawit mo nga mangan, awanan naibusan di may sakaban. Nga maguray ka, 1,000 di kwartam, 1,300 di commercial rice, ada pa'y utang mo nga 300. Alakas tuing ka aglinis, ije arubayan, puro di ang kati 300. Tapno quitsen. When? At nakangagkautang kanya kon. Mama, singirak nga rodan ansi 5,000 nga kwa nga inutang mo. Ay naday ti anak ko nga daitoy. Kat ag singir ka no. Kastoy kayat mo ta computer dyan nagyanam dito tiyan ko ti 9 months. Plus di sinusum. Kas lang nga board in lodging di ay nangingina. Maurayaanan ta baka daman ng balance ko nga bayadak. Ngam, gapos ta Mother's Day tata. I love you mama. O tata na-realize mo. Ala, thank you anak. I love you too.